ni Saad si Kristo og kalinaw para natong tanan, niya matod pa niya, ang akong kalinaw. Wa siyang mingon, ang kalinaw nga iyas kalibutan. Kung dili ang iyang giingon, ang kalinaw, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Karon ang kalibutan ang inahanglan og kalinaw. Nagkinahanglan tag kalinaw batok sa tali sa mga nasod, nagkinahanglan sa tag kalinaw tali sa relasyon nato nga nagpuyo dinhi sa usa ka nasod, dinhi gani mismo sa simbahan, og labaw sa tanan nagkinahanglan tag kalinaw sa atong kasing-kasing. Kining kalinaw ni Kristo makita ni nato ang iyang gahom sa gihisgutan sa unang pagbasa. Si San Pablo o ang iyang mga kauban, labi na gid si San Pablo, nakabaton o kalinaw ni Kristo. Sa dihang gibato siya, gibato o niya, giguroy na siya ng atos gawas, nga gituho ang patay, niya ga pray over, sana ga prayer, nag-ampo ba? Community prayer ang iyang mga sumusunod o mga kauban. Nabuhi ug balik si San Pablo. Niya pagkabuhi na niya, bango na siya balik, imbis nga mulaho siya dagan, para guda nang maigo tag kumo nga nang kulatahon ta niya makalikay or maigo tag gamay. Kung sa may sunod buhaton, dagan yun, palayo ni anang nisukmag ni mo. Para sa una, gisukmag ko dito, high school pa ko, dito may tabuan. Aukilin sa CIT, niinom ko kanang ng butong, butong kanang binaso. Pag inom na ko, buto di akong likod, nabugwa ko na ko ang butong. Punan pa yung kong sukmag. Pero ang nidagan, ang nisukmag, pag huma, nidagan siya ba? Murag parigla rin ito. Pag-abot sa akong mga kauban, wa ka maon sa ubod. Nako, sakit-sakit lang akong likod. Ngayon siya, may gani kay dili ana. May gani, kumo ra. Uso man ang ice pick sa una. Ambot, og ngano sa kang gisukmag ko ato. Basig na identified ako sa ako mga higala nga doon na sa mga record sa binuang. Muna, mudagan kita palayo sa diinta muragihulga ang atong kinabuhi. Pero tanawa si San Pablo o iyang kauban. Dito sila gi bato sa to Antioquia, Pisidia, gibato sila dito unya gibguroy gawas sa lungsod. Ang resulta hinoon pagkasunod adlaw silas Bernabe nagwali na sa dito ni aning mga lugara. Nangadto na sad sila sa Listra, ningadto na sad sa Antioquia, Pisidia, Iconio, ni balik ra sila og kuan niya madasigon kay silang nagwali nga wa gyoy kahadlok. Kining maong kamatuoran na sinati sad ni sa daghan kay natong mga kaigsuonan labi na mga santos sama sa atong santo nga si Pedro Calungsod, si Lorenzo Ruiz. Sa dihang buhi pa sila, gihulga silang patyon, pero nipadayon ragid sila himo sa ilang kristohanong buhat, hangtod yun nga gipatay sila. Be, kamo ko no be, pangutan ako no na imong tupa diha, ing na kung na imubato ni mo, mpadool ka niya o mudagan. Okay. Yan na yung tupad. Yan na, dagan ka o mupaduol. Ang tubag, anay, buang ka niya. Dagan tayo. Pero kung makasinati kas kalinaw nga gihatag ni Kristo, o gika ni Kristo, maogin na itinood nga mubuntog o daghang mga kahadlok. Muna, ang taong tinood nga malinaon, di na gyud mahadlok. Muna, ang muingon ko ron ninyo pananglitan, malinaon ka. Yaming ka, oh, malinaon ko, Padre. Ang sunod na pangutana,
din aka mahadlok. Ngingon gani ka, hadlok, di pa ka malinawon. Kaya ang tinuod nga kalinaw, mubuntog sa kahadlok, labi na gining kahadlok sa kamatayon. Kahadlok nga mahagbong sa exam, kahadlok nga mabiyaan sa uyab, mabiyaan sa asawa urbana, na payuban mahadlok nga masakit, mahadlok nga mapubre, nga pagganiuban nga mahadlok nga mabatignaong, bati na daagnaong, mahadlok pag yun. Samot na yung stress, na pamaganiuban mahadlok matiguang. Astila. Si Tinta na idan, magpa cute-cute lang yapon, mura lang yapog baggage ba, short-short, bisag kuyos na kayo. Yeah, magpa-picture, magana-ana, paskamot, ana-ana pa din. Ako, galisod naging lakaw mo, na-ana pa yun. Pabaggage-baggage ba, aron ingnon nga, batanon. Dili ay, tugan kita sa tinood. Muna, ang kalinaw, hinata gina ni Kristo. Pero, unsaon man nato pagkaangkon ni ining maong kalinaw na gihatag ni Kristo, ang una, muhimo gitag desisyon. Matod pa ni Kristo, ayaw kamog kabalaka o ayaw kahadlok. Ato gidin ang desisyon na dili ta mahadlok, dili ta mabalaka. Nga, unsa may itong iilis, musalig ta nga si Kristo nag-uban ka nato. Nga bisan pag ang kamatayon muabot nato, sauon ra na ni Kristo ang atong kinabuhi. Basta nagsunod ta niya, sauon ra na niya, ug dadon ngadtos kinabuhing way katapusan. Sama aning ato karon dinhing mga giatubang, kining atong mga proyekto, minilyon guni. Di ta mabalaka, di ta mahadlok. Nay mo uban mo ingon, pader, ay gyog balhin ha. Nako, dahil di mo balhin o mamatay ta. Padung mangitas bahak o asa ta mabutang, balhin kita ani. Di na lang ta mabalaka, ana. Mahuman ba ning prajika, pinaagi ni Father Siano, mahuman ba ni sa atong panahon na kitang nagsigig tampo ani mga slots? Or, ang muhuman ni ini, ang next na nga mga generation or next na nga administrasyon, maunay atong dawaton. Pero mo lagi na, sige, tagpamalandong. Kung sa'y gustos Ginoo karong adlawa, mo'y atong buhaton. Panalitan mo yung unang Ginoo, higugmay mong bana. Ayaw na paghuna-huna. Sa'y kong higugmani, niya mag-abusa ragya po ni, niya, dili ni na ko siya sultihan, dili na ko siya kasabaan, niya magsigi, mag-anad na lang ni. Ayaw, ana. Ay nalaghuna-huna sa ugma ang pagtuman karon. Nya kada natutuman sa sugo sa Ginoo karon nga way kabalaka o kahadlok sa umaabot, maunay mo hatag nato og kalinaw karon. Nya ang imong kalinaw karon mibuntog sa kahadlok nimo karon. Nya mauna na itong batasan, ikaugma, buhat na puntas buhat sa Ginoo para anang adlawa. Di lang ta mabalakas ugma kay naamang Ginoo gakuban man nato hangtod matapos nato ang tuig, matapos nato ang pila ka tuig, wa tay kahadlok. Muna sa pag-ampo bitaw nato sa Amahan namo, unsa man say giampo nato ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Kanindot ana karon ra gyung adlawa. Si Kristo sad nagtudlo sad nato, do not worry about tomorrow. Do what you can do today. Do not worry about tomorrow. Ngano man kay kining kahadlok sa tinud-anay lang mga igsoon, kahadlok kini sa umaabot. Panagsara kayo ang mahadlok sa niabot na. Kasagaran nato niabot na gyud ang ato dawat. Pero kanang kahadlok, kanagin ang umaabot. Muna ayaw nala naghuna-huna ang umaabot, pagbato nalag batasan na kung unsay mo abot, atong dawaton, kuyog ni Kristo,
kuyog sa mahal nga Birhen, kuyog sa tanang mga santos, uban sa gahom o grasya na dili gyud matapos. Nya kunana na nato maong pagbati, ang ato nilang buhaton, magsigi nilang tagsunod sa sugo sa Ginoo. Inigingos Ginoo, palit og slat karon. Ay, nakahadlok na pabakay kapalit og bugas og ma. Karon palit tagin ang slat. Ug ang imong available nga kwarta, good for 20 slats. Sa atong SBF dag, tag 500 naman eh. Aha, tag dahin kag, kailangan ng 20 slats. 10,000. Oh, di, hatag ka. Ikaw ugma, putol din imong suga. Ay, kaputol sa imong suga, ay, lang sa gipatao daan. Kay, total, mabuhi ramang itagwa ning suga. Anang kurinti, mabuhi ratay. Ang kuyaw, ang putlo ng imong ginhawa. Kay, bisag na apay kurinti, wa nagyog kay ginhawa. Ya, ana lang, Lord, naputlan kog suga, kay nipalit ko ni mong slat. Muingon din na imong igsoon, danghag ka, nanong imo tong gipalit, wa na hinoon ka dahi suga. Aguanta lang kagway suga. Nga, nahibuong lang ka nga, na ay nikalit og abot sa inyong balay, kay naa kay package, nga gipakapinan og dollar check nga worth $10,000. Nga diin man to gikan, di gikan di ito sa imong gitabangan sa una nga nahibaw gyud sa imong kabuutan o kamanggihatagon, nakagrasya siya dito sa gawas nasod, gipadad-an kaniya. Nga human, imo dayong nasinati ang kalipay. Nga pila man ang $10,000, itimes na ni mog 50, pila man na siya? Huwag na nag 50 baron. Oh. Nya pila man na siya? 10,000 times 50. Da, di lagi mo kay bao lagi. Pila na? 5. Mo 500,000. Sunan gana 500,000 imo dayong sukli. Imo dayong to siyang ipalit og slatanan, pero imo sang ipagabalik imong kurinti paayong imong balay. Og uban pa, pero wa na to ni mo higugmaa ang maong butang, ang imong gihigugma ang pagpasalamat og pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo. Maunay nahitabo nilang San Pablo, hangtod gyud sila nang amatay. Maunay nahitabo nilang San Roque, nalipay sila nga naay mga grasya, pero dili na namoy ilang gi mahal ang gimahal ang pagtuman sa sugo sa Ginoo hangtod sa kamatayon. Mauna ang kalinaw nga Diyos nun. Manindog tayo.